Kapulisan ug kasundaluhan nagpatuman og proyekto alang sa tumakaisunang blaan kung asa ang komunidad kanhi gidominar sa NPA. Ani ang detalye. Kung kaniadto, dili masudlan sa otoridad ang barangay Dungan Pikong sa Batan-Aw, Davao del Sur tungod sa hulga sa bandido ug NPA. Karon, ang kapulisan ug kasundaluhan pa ang mihatag og proyekto sa lugar. Mihatag og community comfort room ug water tub ang grupo sa Regional Public Safety Battalion sa kapulisan uban ang kasundaluhan. Matagumpay po sa tulong na rin ng Spirit of Bayanihan System sa tulong ang Barangay Council ng Barangay Dungan Pikong. Dakong tabang ang maong proyekto sa lugar kay kasagaran sa mga panimalay wala pay comfort room ug ang water tub dakong tabang usab sa komunidad. Sundalo lang pulis ang paghatid na tinuod ay nga sila mutabang servisyo kanila ang katawan. Ang tribong Blaan wala nagtuo nga matagan sila sa mga proyekto kay kaniadto dili gayud makaabot ang kasundaluhan ug kapulisan sa ilang komunidad. Salamat kaayo sa among panggobyerno tungod kay nakita nila ang among lugar nga dunay kakulangon. Ang programa ubos sa Community Support Program sa Army o Revitalize Police sa Barangay sa Kapulisan. Kami ay pinadala sa komunidad na ito para malaman at alamin ang kanilang mga problema. At ito nga ang isa sa nakita naming solusyon. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao.